amo lang ng rason nga nakipagkita ka sa ko adre para ipabalo nimo sa ko nga kaslon ka na. Ber, Wala ka naglantaw nga ang kasakit nga mong gibati sa bunga or abot langit. nasakitan man ako. Nasakitan man ako, Ber, pero nagumupo na ako. Nagamupo na ako. Mabudlay ba lang makalimot? Mabudlay ka pala makabubuan. Ber, at tanan, ginailisulan ko pero hindi kit mag-work ang atat nga relasyon. Tugod kay JC ko lang nakita ang matutuod nga kalipay. Malipay yun man ako sa imo pero... si JC lagi nang nakapaputi sa ako nitong nga mata. Kagulan na sang lain. Abo na si JC. Talaga ko kaayo palaga ko manigaw pero... Ay, nagpapalaga ko kay JC kasi mo, Ber. Day. Ber pa, Day. Tani, wala ka na lang nakipagkita sa ko. Wala na kita kung sang may mapalapitan pa, Ber. Kaya tungkol ikaw lang kinang pinakamanami magkanta din sa ato ng sitiyo. Di ba ni insulto para sa kuha? Nga makita ka, nagalakat ako samtang ako nagalantaw ka, di mo nga Ikaw! nagkanta. Hindi ba na masakit, Ber? Hindi ba na masakit, Ber, nga makita mo ako nga nagalakat? Ikaw pwede ka man mukamang. Basta, Ber. Pasukti na lang bala ako. Risa, Hindi ko gusto nga maguba ang akong kasal. Kitalagsa lang ini matigayon. Wala na ako sa may mamalapitan mga iba. Kaya tungkol ikaw langit madami nga magkanta, Ber. pero Risa, Maluhoy ka, Ber. nasakitan ako. Pasukti ako, Ber. Palaga ko kaayo ka, Ber. Pero mas palaga ko kaayo si JC. Kaya naman, Ano nga na kay JC nga wala sa kuha? ako si JC. Dako O nalagi na ba? si JC. Dako siya sa pagpalaga para sa akon, Ber. Bakit si JC? Bakit si JC magpakalam-kalam? Bakit si JC magpakalam-kalam sa akon dalong nga dalunggan? Katong gipakalam-kalam ko ang imong dalonggan. Wala ako nalipay. Cotton buds ba itong gigamit na ko, di ba? Hindi. Ikaw lang nag-enjoy ato. Gipakalam-kalam mo nga akong dalunggan pero why ni mo nalapot ang akon nga air drum? Tani nagambal ka. Siguro ko nalapot di mo ikaw gipagaslan ko. Tani nagambal ka nga labuton ko ng imong airdrum. Minahali kita pero ngunit kulang. Maguna-una sa ko. Risa, maguna-una sa ko. Ber, Gusto ko man mo kanta sa imong kasal pero subong palang daan, ginahuna-una ko na nga masakitan ako. Kung ikaw siguro sa sitwasyon ko, hindi ka ba malipayon para sa akon, Ber? sa baton ta ka sa tinuod, hindi. Siguro, Kay Ber, gusto ko ako ang imong kaupo din ha. siguro, Ber, December pa man ang aton kasal. Amon kasal. Siguro mo tamo pa, siguro mo bago. Kaginahangyo ka, kaginaampo ka kabanya. Gabay pa nga ba? Ang batayo nang imo pagkanta. Maguna-una ako. Maguna-una ako, Ikaw Risa. na bahala kung ano imo nga kantawan. Ano gali yung plano mo nga kantaon tani? Ikaw na bahala. Ha? Gusto ko lang ikaw makita. Gusto ko lang ikaw makita. Mau ba? Samtang nagakanta. Ikaw pwede. Pwede mag-green grass. Pwede. Dayang-dayang. Hindi kaya. Kag-let it be. Pwede kaya ni kantaon ako. Pwede ka ni? Pwede ka ni? Pwede. Yesterday, all my troubles seem so far away. Kagapon ang tanan akong mga kabudlay. You're here to stay. Oh, I believe. Oh, wala pa ko nadagma. May ngani-ngani gid ang akong boses sa I'm not half the man I used
Basta Risa, There's a shadow. hindi lang ako mag-promise. Hindi ako mag-promise. Ber, hindi ko na lang pagdayunan ng kasal ko kung hindi ka man lang magkanta. Gusto ko ikaw mo kanta. Ikaw mo kanta. Anong gusto mo kantahan ko? Binibining marikit? Pwede man, Ber. Ili-ili, tulugan ay. Basta, maguna-una sa Risa. Maguna-una ako kung anong kanta. Ber, Kag kung mapadayon mo kong kanta sa imong kasal. pabuton ko ikaw. Salamat, Risa, sa Mer! invitasyon. Salamat. Ber, Salamat. dali lang, Ber. May pamangkot ko sa imo. Ano? Sabta ko kung tuod. Musabat ko. Ber, Masabat ko. nagputi ko kuno. Tinuod nga nagputi ka. Tinuod nga nagputi ka. Matuod ka. Ang imong nawong. Kutob lang sa liog. Ikaw, Ber ba? Ako. Kusiyon, tagakaroon. Ako tanawa, nagputi ba ko? Ha? Nagputi ka tuwad. Salamat. Pero, mura kag Dalmatian. Wala pa. Unsa na, Ber? Unsa na, Ber? Up-up? Wala pa gid nabuotan na ng... Dira pala na sa likod. Paambot ka lang, good, Ber. Hindi madugay, Bera. Malikop na gikaputi. Wala ko na gani gitambalan eh. Kaya aron madiretso-diretso na. Ay, kung madumduman ko lang, Bera. Kanami balik-balikan. Ang apa. Pero hindi na ko ibalik ko. Atong mga inagyan. Abi ko ang apa. Madumduman ta nga. Ara kita sa sagingan. Nag-enjoy gid ako ato. Balko, dala ka lang sa sundang pero gindala ni mo lupakan gid. Ber, pangitahon ko gid ikaw. Pangitahon ko gid ikaw kay manami sa imo maglupak. Sige na, Risa. Sige, Ber. Ayaw na ko pa antusa pa. Sige, Ber. Ayaw na ko pa antusa pa. Text ka lang, Ber, ha, kung masugot na ka. I-text na ka. I-text na ka. Bye-bye, Ber. Salamat, Risa. Yan lang kung tabangamon pagsasa.